Maayong buntag sa tanan. Usab. Kung naminaw mo sa atong ibanghilyo karon, daghan kayo tag pagtulunan nga makuha niini. Niingon sa 1 Juan chapter 4 verse 20. If we say we love God and hate our brothers, we are a liar. Kung moingon ta nga nahigugma ta sa Ginoo, apan naatay kasuko og nasilag ta sa atong mga kaigsuonan or bisan gali dili miyembro niini nga iglesia, kung kita adunay kasuko sa ila nan mga bakakon kita og dili gayud tinud-anay nga kita nahigugma sa Ginoo. Sa Ebanghelyo, klaro kayo nga gibawalan ta ni Ginoong Hesus sa paghingalan sa mga tao nga atong nasuk-an nga mga kwanggol o huy buang. Klaro kaayo nga ang maghingalan kuno kwanggol sa iyang isig katawo manubag sa Dios. O ang maghingalan og buang sa iyang isig katawo maimpierno. Halaka. Naiuban mga tao nga di ito impierno? Labi na ning mga naka-eskwela o mga university, kanang bisan gali mga tao nga nidako sa simbahan, unya na-expose sila sa lain nga mga pagtulunan, mga kalibutanon nga mga notion, mga worldly notion, o bisan gali ang mga tao nga nag-dwell too much with love. Nagtuo sila nga wala may impierno gid Father oy. Kay imposible nga ang Dios gugma unya na impierno. Kaya ka na sa iyang gugma mo tan-aw sa iyang mga anak nga sunugon sa impierno? Maigsuon, kung dili kita mo tuog impierno, samara nga atong gipakabakakon ang Dios. Kay si Kristo mismo nag-ingon sa atong ebanghelyo karong kabuntagon nga naay impierno. Nga ang mga tao kuno mag-ingon nga buang-buang ang iyang tupad, iyang silingan o iyang igsuon. Tungod kay nasuko siya o giingnan niya, huy buang, buang ka. Nan, maimpierno kuno ka. Sa verse 23 nagaingon, busa inigdala nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumdum ka, nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Paminaw ha, sa diha nag-offer ta diri sa simbahan, unya nakadumdum ka, nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Dili ikaw ang nasuko sa iya. Apa nakadumdum ka, nga bisan ikaw wala nasuko sa iya, apa nakadumdum ka, uy, kining tawhanan nasilo man din nako. Unsa giingon sa Biblia? Biyai ang imong halad at tubangan sa halaran. Og adtua dayon ang imong isig katawo og pagpasig-uli kaniya. Daw bi Father kung akong halad 50,000. Biyaan lugar nako diha. Daw big makapaingon sa laing kamot. Lag ako 50,000. Sayang kayo. Di ba di may Biblia nga biyai ko do ang imong halad diha sa tubangan sa altar. Ayaw sa dayon og halad. Agtua pangita ato yung maigsuon nga nagtuo ka nga siya nasilo kanimo or naglalis mo ni adto or gahapon or ganina og pangayo og pasaylo sa iya. Ang giingon gali diri sa Bible unya adtua ang imong isig katawo og pakig-uli kaniya. Sa ato pa bisan pa og wala ka masuko sa iya pero siya nasuko nimo. Unya aware ka. Og tungod ni ana nga siya na ay kasuko or na ay kasilo sa imo, dili na siya muduol kanimo, maglikay-likay na siya nimo. Og aware ka ni ana, niingon ang Biblia, magpasig-uli ka. Kay ang spirit gyud nga buot ipasabot diini sa Dios is ma-reconcile mo duha. Kabalo mo ikson unsa nang reconcile? Mura ba na siya og tulay nga naputol
nga dili na mo duha hinuon maka kumustahay o dili na mo magdikit o dili na mo magduol. Tungod kay naanay gap, ingon ang Ginoo ang purpose ngano imo siyang tuon aron mag-reconcile mo. Aron ang tulay nga naputol tukoro ninyo og balik kamong duha og mauli ang inyong relasyon. Mura na siya og silingan ba nga nagtukod siya og wall. Kadumdum ko sa Berlin Wall dito sa Germany sa Second World War nga nagtukod sila Berlin Wall para na separation sa East ug sa West Germany. O pagka tear down sa wall, na-celebrate ang mga tao. Grabe ang ilang kalipay tungod kay wala na'y barrier. Inana gyapon maigsuon. Kung ang atong relasyon sa atong isig ka tao dili maayo sama ra nga naay barrier, naay wall. Og ang gusto sa Ginoo, i-tear down ka na siya nga wall para ang inyong komunikasyon magpasiguli. Then, niingon ang Biblia, unya balik sa halaran og padayuna ang imong halad sa Dios. Sus, kung atong sumaho, no? Kung atong inintinimbanon ba, walay grasya sa Ginoo, pila na kabuok na himo na tong kontra, pila na katawo nga atong natubag, pila na katawo nga atong giyamiran or giyamiran ta, pila na kasilingan nga atong na kontra, paryente, higala, classmate pa sa una. Bisan gali atong mga kauban sa simbahan nga atong mga silingan. Bisan lagi ng mga ushers, dili taganahan kay palingkuron kita sa atubangan unya. Di ba? Ang kanira bang mga ushers are the most misunderstood people in the church. Labi na gyud mo implement gina sila nga ang sugo gini bisyam nga way manglingkod sa luyo, i-occupy ang mga seat sa front. Kabantay mo maigsuon, bakanting atubangan. Di ba? Unya ang likod puno. Ngano man na? Mura gyapon ng eskwelahan. Ang katong mga hadlok iparecite, katong wala na ka tuon, hadlok ito sa tubangan. Kaya daw bing maingon ang teacher nga, paliyog tindog, volunteer, no? Paansiron na yun, na katol-katol na yun. Ay sa sir, kikisiyar sa kadyan sir. Di nagbalik, ating classes. Or, katong gusto mo sibat, nagplano nga, magkainunsa ni Pader, diri may saluyo Pader ilingkod. Kay pagkainunsa di karon Pader, dali ra kay may maka-eskapo. Kada nasa tubangan, lukong na sila diya. Natay usahay mga paguna-una nga, nabilin ba sa kalibutanon nga mga notion ba? Muna nga kamo, nasa likod diya ha, paningkamot mo sa sunod nga higayon nga, mo abanti-abanti na mo gamay. No? Irog-irog na tagamay. Amen ba? Gano'n man yun na, ganahan mo kita diha. No? Now karon, moingon ta usahay sa atong rason nga, Pader, kaning kung maghalad ta niya, moingon ang Ginoo nga kung naay nasilo ka nato, mag-abigo ta niya, mag-ulit ta niya, mag-istorya ta niya, magpangay tagpasaylo. Ang atong rason usahay nga, wala naman kung nasukod niya, Pader, dugay raman to. Dili naman may kontra karon. Dili na ko mangayon niya og pasaylo, Pader, kay nag-away mi pero dugay raman to. Or moingon ta nga, time ba, Pader? Nag-away tuod mi, pero di man to na ko sala. Iya man to sala, Pader. Sala niya, kung mga yung pasaylo, yahay kayo siya. Makaingon pala hinuon siya nga ako gid sala, kaya ako mangididuol sa iya. Siya mga yung pasaylo na ko, Pader. Dapat, kaya siya nakasala, siya mga yung pasaylo na ko. Dahil, tuon mo to ni mong tao, uy Brad, imo man daw kuno sala. Dili, uy! Siya nag-una-una na ako. Nagtinudluay na. Actually, si Adan ug sa iba, dito sa pagpakasala nila sa garden, nagtinudluay yapon sila. Uy, Adan! Asa man kamo, nganong nagtago man mo? Ginoo, kaning hubo man day mi Ginoo. Among gitapisan ng among lawas kay makitaan ang among idoy. Gikaon ninyo ang kahoy nga akong gibawal. Kini mangud ang babae, Lord. Nga imong gihatag nako.
Hoy, babae, ngano man sa imong ibuhat? Ang bitin man gud ang Ginoo nga imong ibutang diri sa garden. Wa na tinudloay na, di ba? Mga igsoon, mag-start na galita pag binasulay diri sa simbahan na influence na ta ni Satanas. Bantayon na. Siya man god. Dili man na kamo man god. Dili man na ko sala. Bantayon mga igsoon. Or usahay mo ingon ta dili ta makaduol kay ang rason kay ulaw kaayo. Di ba tinuod? Ako sa tinuod personally to be honest no, ako maulaw gid ko. Kanang nagdebate mi naglalis mi ganina nya moduol ka. Ulaw ba ya? Kanang tungod kay ang tao naman tay garbugod, di man gud ta ingon nga mura ta og robot nga pinduton ang apes, automatic mawala imong pride. Musugot ta sa dili, naagid tay fried chicken. Maginagmay og mudag ko, badato og mapobre, naay garbo ang tao. Gitudluan ra bata sa atong gobyerno nga natay sense of pride, di ba? As a Filipino nation, you must be proud of who you are. As a student of this university, you must be proud, di ba? Parents, you must be proud of your children. Make your parents proud. Pride, proud. Gina-inject na sa kalibutan. Maulaw, gali ka ng magbaklay, di ba? Ulaw kayo, uy, way pamiliti, unsalay kay sulti sa kong mga silingan. Dabe, pride ang tao. Kadumdum ko sa akong brother nga, kuhan siya kaning, dealer siya sa Toyota car ba, sa area niya, Bukidnon. Unya ang mga taga Bukidnon, di mo kumpensaan. Kay mga mag-uuma lagi, pero naka-Hilux, naka-Raptor, naka-Fortuner, tinuna. Alaalang ilang tubo po dito nga, tag 20 hektaryas mansad. Ilang binggala dito po nga, tag 30 hektaryas mansad. Ingon ditong higaunon, nga iyang gidilan sa sakinan. Insya dili ko na brand kanang brand sa sakinan ba nga isa. Kay magkapobre-pobre mi pero nasad mi garbo. Oh, di ba? Tanawa ito bag. Kapobre-pobre mi pero nasad mi garbo. Ang among paliton gyud kana yung Raptor. Ford Raptor gyud ilang paliton. Nga front drive kay sakyan man sa mga butang iti ba, mga kuha dito, mga gamit sa bukid. So, may suon, I'm not saying nga sayon mo duol sa imong isig katao og mga pasaylo lisod oy. Lisod. Labi na magtiayon. Asawa mga ipasaylo sa bana, bana mga ipasaylo sa asawa, lisod kayo eh. Kay mga ipasaylo sa imong asawa, yaw-yawan kag sabot. Da tanawa ra, ingon bitaw kanimo nga imo na sala kay tanawa na nga ipasaylo nako. Di sayon oy. Usahay dili ta mga ipasaylo kay mahadlok ta nga basin dili ta atubangon or dili ta balibalihon. Moingon ta nga sus ulaw kay mga pasaylo isnaban pa lang noon ko. Di ba? Moingon ta hayay kay siya. Kay basig isnaban lang ko, moingon sila nga ako gid sala. Maigsoon daghan kay taog rason. Og atog yung na-conclude nga dili gid ay sayon ang mahimong Kristohano no? Kay usa gid baya nga hindrance ngano ang tao bitaw nga naay division, naay pagkawatak-watak, naay faction, naay minority group, naay majority group, di ba? Bisan diri sa atong kongreso sa Hingoog. Na may kuan minority and majority sa konseho. And the law or the nabaton sa balaod sa Pilipinas nga the minority shall also be heard and be protected under the law. So maigsoon dili sayon mahimong Kristohanon baya. Apan mao manggod ang gusto ni Kristo. That is the only way nga mapasig-uli ta ngadto kaniya. Kabalo mo igsoon kung gusto ko na to makabalos sa atong kontra. Gusto mo ni malos? Tudloan ta mo ha sekreto ni. Pero ini sekreto karon taon-taon kay ako na mag-i-reveal. Kung gusto gyud ta makabalos sa atong mga kontra, sa atong mga kaaway, pasayloa og higugmaa siya. Sure gyud ko gyud si Satanas pildi.
Kadumdum ko one time na ami tao ba nga mo silingan nga lisod na mo pa sa iluon. Ingon ko sa akong gulingon, today I will declare battle against Satan and I'll have to be sure that his defeat is certain. I have to ask forgiveness and be reconciled to my neighbor. And finally, I was able to. Na-reconcile me, na amigo me, istorya me. And I was so sure, nakabalos kong Satanas sa dugay nga panahon, nga iya tang gitorment, iya tang gibuwag, gidaot niyang relasyon sa dugay nga panahon. Naingon dayon sa verse 25, kung may mukiha kanimo, og dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa. Kay kung ang kaso kuno or ang kiya or ang sumbong mo abot na ngadto sa huwis, ang judge mo pa kanaog og sugo og mo-order sa mga pulis nga dakpon ka, italbog ka sa bilangguan, hantod kabayran mo ang imong multa. Dugay naman sa Biblia di atong balaod sa Pilipinas, no? Di ba kung na-complain sa mo, example, nakikicomplain kasi mo silingan against qualified thief, or rape, or public scandal, or assault, or murder, or whatever, accused. Buwagto na siya sa court, di ba? Before sa court, i-entertain siya sa fiscal. Pagtanaw sa fiscal sa kaso, angay ba i-amicable settlement or ipasa sa korte, ang fiscal maghimo na siya og kuan, arraignment or subpoena. Isubpoena ka ba? Agto sa korte ka para ipatubag ka or mag-execute ka og counter affidavit para motubag ka pinaagi sa abogado nga tubag. Dayon, kung naana dito, pag dako kay imong kaso, ang imong kaso is matawag siya nga heinous crime. Mga major offense, just like murder. Unsay buhaton sa judge, mag-issue siya og warrant of arrest. Ipasa niya dito sa chief of police. Ang chief of police dayon agtuon niyang arresting officer, hoy, si Kopa ni, kay na warrant ni. Di ba? Pag mawarrant ka, ma-detain na yun ka. Pag madakpan ka, kung madakpan ka. Kung madakpan ka, oh, you have your warrant. You have the right to remain silent. So, agto ka sa court. Kung sa buhaton sa kuan, sa police, i-detain ka. Dalon ka dito sa detention cell. Mo nagpresuhan diya sa police station. Dili na siya pinology or kanang presuhan yun nga nahukman na ka. Gidetain pa lang ka kay naka-existing nga kaso. Pag ma-prove guilty ka beyond reasonable doubt, ilabay ka diya sa kung 5 years lang, minor offense lang, 5 to 10 years siguro nga imprisonment, dito ka sa jail sa Hingoog. Pero kung ang imong kaso o imong hukom is what we call life imprisonment, dalon ka sa Davao, di ba, sa Bunting Lupa. Kaya dito ang mga hardcore nga mga kriminal, presohon. Mauning giingon sa Biblia, ang buot ipasabot ni ini mao kini, nga samtang buhi pa ka, pakig-amigo na sa imong kontra. Kay basin disgrasya ka, maaksidente ka, mabangungot ka, mamatay kag kalit, di ka makapangayong pasaylo, wa mo nag-amigo, impirno ka. Klaro kay Biblia, black and white ang Bible, oy. Sus ba igsoon, dili baya sayon, nga may makapaagto ko, di ba? Musaylo ka sa impirno, ibis langit, bakit wa ka nakapasaylo? Sa imong isig kataw, musaylo ka dito sa impirno, imbis langit ka pa ingon. Mauna nga kung kita naatay kasuko. Hinaot nga naminaw ta ha? Mauna nga kung kita naatay kasuko sa tong isig kataw. Or nasayod ta nga naay nasuko nato. Or nag-away mo kaniadto. Samtang naay panahon pa. Dito kuno sa impirno may igsuon, na ako no'y ID gyapon dito. Abi niyo sayon baka itong impierno dili oy. Naay ID o passport. Ang ID o passport sa impierno is hatred, anger, and unforgiveness. Pagdala-dala nimo ang hatred, ang kasuko, anger, and unforgiveness, wala pagpasaylo. Welcome. Welcome. Welcome ka dito sa impierno.
Actually, ang Bible yung sakit yun kung ato yung usahay man kung we want to be politically correct kanang gusto na to ng misyo masahe-masahe. Pero ang Bible grabe klaro kayo. Kung dili ka makapasaylo, mao bitaw ang pagampo ni Ginoong Hesukristo gitudluan ta niya, di ba? Ginoo pasayloa kami sa among mga sala sama sa among pagpasaylo sa nakasala kanamo. Sa ato pa dili ka pasayloon sa Ginoo sa imong mga sala kung wala ka nakapasaylo. Or wala ka langayong pasaylo sa nasuko kanimo. Kadumdum ko Padre Rex, during sa exorcism, ang yawa nga lisod kayo i-cast out sa lawas sa tao kung ang tao nagharbor og hatred and unforgiveness. Kanang nakakasuko sa imong lulo, sa imong lula, wala ka bahini sa yuta, wala kay katigayunan, imong mga igsuon imo gitikasan ka kay ang muhon giisbog, ang imong mga silingan gikural man hinon ni diri nga agianan man niya. Unsa man ni akong silingan nga ang ilang mga basura paingon man sa amoa. Ang ilang bagana paingon diri sa amo bastos kayo. Dili ra ba sayon mga igsuon labi na sa silingan. Mga silingan dili gid ba sayon. Kaya ka na silingan man God, 24/7, upa na nimo. Kung nagpuyo ka diya for 60 years ngayuta, 60 years po na nimo ikauban. Dili sa yun, oy. To live at peace with your neighbor. Naagid tayo mga diferensya. Mupita ng uban ng mga dato, ka na maka-afford, magkural gina sila. Kaya dili sila gusto nga makasilingan na ng ilang silingan dili nila ganahan. Ang mga pobre, magkurol gyapon pero kawayan. Lusot-lusot yung hangin ba? Lusot-lusot yung istorya. Oh. So may suon, dili na to gamito na nga ID. Sa impierno, ang dili pagpasaylo o kasuko sa atong isig katao or wala pagduol niya kay nasayod kita nga siya nasilo kanato. Kung naa man na karon, before ta mo partake sa communion, I want you to pause for a while. Mag-pause mo ka Diyot diya, Ginoo, pasaylo ako. Kay layor man siya kay Ginoo, di pa mo na ako maduol, di pa na ako maistorya. Pero kung kita diri uban simbahan within our reach, kana maduol ra nimo ba, mabaklay nimo dito, before ta maghata sa tong tithes ug offering, duula siya. Oy sister, oy brad, oy sis kaning kadumdum ka sa una kaning nasuko ba ko nimo kani adto niya nakapasuko pud ko nimo ana. Pasaylo ako ha. Ana. Unya pasayloon pud ninyo maigsuon. Ayo sa ay imo gito sala ayo na niyo litani ha. Ayo niyo kwentahi. Ina ato nang tulimtan ato ihatag sa Ginoo ako kanang gipasaylo. Amen ba? Amen. Kung naimo duol kali ninyo ayaw mo pagmagahi. Ayaw ninyo lecture kay salagi, ayaw na ipagmuka ni duol na gali ang tao, na pangubos na gali, na ngayon nagipasaylo, ayaw na ninyo kwentahe sa iyang mga sayop. Ina nga ato na itong limtan igsoon ato ihatag sa Dios o ipasaylo ta na ka. Kabalo mo ang yawa mo lupad rin so automatic na siya mo dissipate. It will disappear like a vapor. Pero magharbor ka kasuko, tingala ka kay lip and right ang sakit. Naisakit nimo nga, unsa man nga sakit oy nga nagpatambal naman ko, nagpadaywa may diagnosis sa doktor. Nagpaampo naman ko ni Pader diha, maglinya mi ni Pader, usay agto ko ni Pader Imi kay mas gamahanan. Agto ko ni Pader Rex kay anointed, agto ko ni Pader Asol kay medyo ambungan. Wow, marya po ni usala balik-balik pud lagi po ni. Dito na sa ko sa mga dikon kay basidaan ni power ni bishop kay pagbilin kay mga dikon baya. Close ka ni Bishop, basi na din sila mga anointing ni Bishop, basi krito lang. Wa man, yapon. May soon, sosihag yun ang atong kasing-kasing. Search your heart. Allow the Holy Spirit to hanyua ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu, ako kang tugutan nga mag-usisa sa akong kasing-kasing. Ug dili na ko pagahion, pahubukon ako, ug sultii ko. Then may igsoon, you will be set free. And og ikaw mahimong tinud-anay nga anak sa Dios og mudawat sa kinabuhing walay katapusan. Akong utrohon, para ikaw mahimong anak sa Dios, tinud-anay nga anak sa Dios,
og tupagon ang ato mga pagampo, og ayuhon ta sa ato mga sakit, og makadawat kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan kita magpasaylo og mangayo usab og pasaylo og makig-uli sa atong mga igsoon. Amen ba? Amen. Palihog manindog.